mambigon nga kailangan ka na mag-insa. Kayong adlaw sa tanan, in behalf sa staff dari sa ato ang camping, ako nagapasalamat tungod kay atong nasugong ang mga campers nato ang sabiin. Nagmalipayon sila sa ilahang ginahimo nga camping. Pagpadasig lang sa matag-usa, nga padayon lang yun ta, bisan unsa man kalisod ang kinabuhi, ilabi na sa ato ang mga ginahimo diri na sayod ta, nga puno gyud kaayo ug mga pagsulay apan dili lang yun ta mga tarungod kay ang ginawa ko Dios, uban lang yun ta. Ginawa nga i-enjoy na ito nga camping, uban sa pagtabang sa ato ng Diyos. Kita gyud nato ang mga campers na malipayon kaayo sila sa ilang pagbuhat sa ilang mga activities. So, nakita po nato nga wala lang sila nag-enjoy daghan ug gyud kaayo sila nakatuhan sa ilahang tirituhanin nga butang. Muna ang mga campers padayon gihapon ta sa pag-attend sa ato ang mga activities karon aron ma-strengthen ang ato ang faith sa Ginoo. God bless sa tanan. Thank you.
Hoy!